Bitaw, so thank you kayo. Engineer, assurance ato ang mga member consumers sa Balsito nga okay ang atong supply sa kuryente sa ato ang Tibok District sa Balsito. Yes, we already heard it from NGCP already, no, na we have sufficient supply yun. Actually, na ay gitext ako ganina nga supposedly complain nga nabay congestion na tabo sa Mindanao grid. So, ang kanang power congestion dili na siya applicable sa Mindanao, dito na siya sa Visayas o Luzon. Kay we are exporting from from example Visayas to Luzon or Luzon vice versa. Kita sa Mindanao, one way maguta. Kita mo'y naghatag, nag-support permit sa Visayas. Pero the export is not affecting our supply. No, wala. Mabito tao gipangutan giklaro na ko ganina nga mingon sila nga comfortable level kay ko sa atong pagka comfortable nga level sa Mindanao karon. Wala pa nato gi-consider ng atong gi-export. So kung if ever dili na ta comfortable level, pwede to i-recall to atong gi-export, no. Kay sayang pod kayo nga kita dapat ang benefited. So inana. Okay.